Hello guys, ano na may tanawon nga mountain resorts guys kung nera na sa amo ang lungsod sa Valencia guys. Ug ato ni siyang makita. Wow! Wow na wow! Ug sa tunga-tunga nga bahin guys. Welcome to the Bali. Uy, mag-picture kaning the Bali. Atong tanawon guys ang Dabali. Kauban sa ako ang mga kauban guys. Ako ni una nila ani guys paduang diri sa may ibabaw. O i-brown na jud ang yuta guys. Tungod sa Dako sa kainit ni among lugar karon, ara nagadyong inita guys, brown na kayo ang yuta. Og ato makita guys ang ato mga kauban ta sa ubos. Gihinluan dyan ni Ma'am Bibsi ang iyang area guys, kay usor ba kayo karon ang sunog. Kasagaran sunog sa among dapit guys, labi na gani aning dapitan na anay mga sunog kasikgit ni Ma'am Bibsi. Surtis Ma'am Bibsi kay nahidluan jud niya ning iyang area. So niya na tayo guys yung area guys. Wow, makita jud nato guys ang kaanindot ni ini. Entrance pa ni guys. Ug ato jud kasi ibabaw ani guys mo stay kay second floor man ning iyang kuan. Makita jud nimo ang dagat. So nera man ko sa ubos, bisag diri ko sa ubos guys makita mo gyapon ang ato ang dagat. Awa na may ani mo sa kas ibabaw guys dinhi ra mis ubos. Gamiting-meeting ang tulo guys. Upat raman minisod ani. Gamiting ang tulo. So ako ang nag-una. Kaya nangita ko ani sa terkitir guys kung asa dapit. Sige man kog panangpit guys, wa may ni tubang, ambot og asa ron siya ga nag-standby. Adyo. Nay tawa. Amo tingin ni opisina ni Ma'am. Hello guys, good morning. May hapon day guys, dili ni buntag. Hapon na ni guys, alas 5 sa hapon. Kaon sa mga bisita guys, ni duo mi sa Dabali. Ang
tag-iya niini guys si Ma'am Bibsi. Chuk. Among giduwa yahang mountain resorts guys o among gisubay. Ara man jud ninduta guys. Bisan og taliwas ka init sa panahon guys. Medyo brown jud ang palibot pero makita gihapon nato ang mga manindot nga talan-aw aning iyang mountain resorts guys. Kasagaran mga dagkong kahoy. Mao ni amo mga bisita guys. Doon na sila'y pagabuhaton aning dapita guys. Nagsurvey sila. Amo ran po ning giubanan guys kami mga membro. Dili tanan ang ni survey ani guys may apra mini aning dapita. Kami lang ni una og survey ani guys kay aron sa mapakita nila ni mama ang maong resorts. Mao ni ang ilang swimming pool guys. Musa ka ta ana guys kay mapadaos-os padung sa ilang swimming pool. Dili ka tinga guys medyo ni kuan ang tubig kay wa namang pud ni operative god. Tungod kay wa sila si ma'am ron. Nisubay mi anis tibuok area guys. Hi Ma'am Bibsi. Di ami sa imong mountain resorts. Giuban ko ma'am sa grupo og ako lang man pud silang og nakaila tingali ka ani ma'am sa amo mga kauban dila na ko nganlan. Og manindot jud kay tan-aw ng imuhang mountain resorts Ma'am Bibs. Og nalipay kay mi aning pag-ania karon. Hapon na lagi guys gapas pumis panahon og nagkauyon jud sila guys, miangay sila ning maong area. Og di mi maglisod og tubig aning dapita guys kay do na poy source of water. Among gilibot ang palibot guys kung unsay amo ang unsay mahimo namo ani guys. Klaro kayo ang basakan sa ubos. Nindot kay tan-awon. Awa ko magtuan ni guys ug abot sa ubos ang iyahang area basta kay makita namo ang iyang makita nato ang basakan. Ang nakanindot ang dapita guys kay daghang punuan sa kahoy, daghang kaing kapasilungan. Gisubay jud guys kung unsa jud mga plano nila. Wala man po ko magpaduol nila guys, sila ra mag-istorya-istorya. Niara ko aring ilang luyo. Wa ko kay bawo kung sa ni among na ablihan guys, amor stock room galing ni. Kang amang god guys, di among gisilip mga gamit sa kusina guys. Anto nga nilibot mi sa luyo. Dunay mga ripo guys, mga hinawanan man tingali to. Din hinining panahon na guys, manamilit ko ninyo guys sa inyong pagsunod namo sa pagtanaw sa amo mga
akong video guys. So ako nagpasalamat sa way pag-post niyong pagtan-aw sa ako ang YouTube channel. Ako mo yung guys. Bye-bye!